Sa imo day? Sinsilyo ko. Ay sinsilyo dili ka mo palit? Dili. Ay bawal mi diri magsinsilyo kung dili mo palit. Nagpalit sila. Sila unsa magipalit nila? Katong taxing ko ang ice candy. Ah nagdala ka? Hmm. Asa man nimo gibutang? Dili Kanay kuan. Insulation. Ah, so diha nanay sulod ice candy diha? Indaw. Mas gahi siya dari Ah, dapat tanaw daw. Ay oo. Tagpila man na? 5. 5. Very good ani akong pag-umangkon oy. Guys, only in the Philippines guys. Ang ingani. Very good oy. Ya daghan na kaghalin. Daghan. Ano na sagon mo? Asa hindi ay? Ay. Ngano nasagol mo?